song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Niining Huwebes sulod sa Oktaba sa Paskos Pagkabanhaw, gihimo sab nato karon ang unang adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer. Ika-12 ka tuig na nakapistahan kini nga atong gisaulog sa atong tema nga nag-ingon San Vicente Ferrer, lig-on o sulondon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Wa sa tingin mo kasabutan na, sige lang, basta mo na yung atong tema. Unya, atong padayong iampo nga mahimong lig-on o makanunayon ang atong pagbansay sa pagtuong Katoliko, labi na gid sa atong mga leaders sa simbahan, leaders sa atong nasod, labi na din sa Pilipinas, kining atong umaabot nga midterm elections, makapili unta tag mga leaders, Senado hangtod sa konseho sa mga lungsod o sa syudad, mga leaders nga lig-on ang ilang pagtuo sa Ginoo o paghigugma sa katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, padayon nato silang iampo nga hatagan sila sa mga grasya nga makabuhong sa ilang lawas o sa ilang kalag. Special sa natong ipadayon pag-ampo ang kapahulayang dayon sa atong minahal nga Santo Papa, si Pope Francis. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit O o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naghiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod, aron mag-ila sa imong santos nga ngalan, itugot sa mga natao pag-usam gikan sa tubig sa bunyag, ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna, ug ang kahiusa usab
sa gugma diha sa ilang mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagpuput kang Pedro o kang Juan ang bakul nga naayo, ang tanang mga tao na tingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Salomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini, ug inyo man kaming gitutukan. Naguna-una ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Diyos nun, nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga mao'y iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug ipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kamo mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituhuan, mao'y nakaayo niining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus, mao'y nakaayo kaniya sumala sa iyang nakita. Ug karon, mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan magantos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo ug balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala, aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, ug unya ipadala niya si Jesus, ang Mesiyas nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit hangtod moabot ang panahon nga baghuon ang tanang mga butang, sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios, magpadala kaninyo o propeta nga inyong kaliwat, ingon nga siya, nagpadala kanako. Kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Apan dili mutuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta sukad kang Samuel naghisgot usab mahitungod niining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta, alang man kaninyo ug kamo makaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa gipili sa Dios ang iyang sulugoon o gipadala pag-una nganha kaninyo aron pagpanalangin kaninyo, pinaagi
sa pagbiya ninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Ginoo, pagkamahinayaon sa imong ngalan, sa tibuok nga kalibutan. Unsa ba ang tawo nga nanumbaling ka man kaniya? O ang anak sa tawo nga nag-alima ka man kaniya? O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang og diutay sa mga anghel, o gipurong-purungan mo siya sa himaya o kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tiilan. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ug mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig kapag
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang ug naghunahuna nga nakakita sila espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil, ako gayod kini. Hikapa ako ug makita ninyo, kayang espiritu walay unod ug mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutana sila ni Hesus, duna ba kamoy makaon dinhi? O gihatagan nila siyag usa ka buok sinukbang isda, o gidawat kini ni Hesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butang nga mao gayod ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw, ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Basta mo pakita gani si Jesus, ang iya dayong isulti ang kalinaw manaa kaninyo. Sa misa sad, ang ato yung isulti pasiuna dayon ang kalinaw sa Ginoo. Lingyay mong tupad ing na malinawon kakaron. Malinawon. Kinsa may mahimong malinawon, matud pas unang pagbasa og sa atong ebanghelyo, kanang magtuman gyud unsay plano, unsay gisultis Ginoo. Pinaagis mga propeta, pinaagi ni Moises og pinaagi ni Hesus. Magtuman ganita ng ilang gisulti, malinawon gyud ta. Pero mosupak ganita, anha gidiha ang troubles. Pareha ra ba aning naiplano no, kanang plano mag-construct og balay, mga building, tag-as makay nato mga buildings karon dinhis Pilipinas, perting daghanang building tag-as kayo. Kon ang mga engineers mutuman lang gyud sa plano nga gilatid sa kanana ang ilang gihimo nga kanang plano, building plan, architectural, structural, unsa pa na diha, civil nga mga plano, malinawon gitang mopuyo sa building. Kay kahibaw man ta nga lig-on kay nagsubay sa plano. Pero din aga ni musubay sa plano, managana kita. Lingian sa dimong tupad. Ing na nagsubay kas plano. Ing na ba?
ina nagsubay kas plano. Kanang color sa imong buhok, plano nas Ginoo. Kanang purmas imo rong kilay, plano nas Ginoo. Kanang imong relasyon karon, kanang imo rong gisigihag text, sigihan imong tawag-tawag, nasubay nas planos Ginoo. Kanang imong gitupad og higda karon, plano nas Ginoo. Karong May 1 magkasalta og nga 60 ka parisan, dugay nang nagpuyo-puyo. Wa kasubay sa planos Ginoo. May gani karon kay musubay na sila sa planos Ginoo. Karon sang Sabado, ikatulo na tong nobinaryo, na atay pang-confirma dinhi. Mga pila na sila kabo? 600? Mga 600 kapin atong konfirmahan. Kanang pag-confirma, pasabot ni confirm na ta sa planos Ginoo. Mao na nga musubay na tas planos Ginoo. Dili kay konfirma lang kay requirement ra ba ni og mo kasal mi ana, dili. Kanang pagpakasal plano man nas Ginoo. Kana sang paghimog bata, plano sa nas Ginoo. Hay may maguna, himog bata o kasal. Kay ang planos Ginoo naman ay phase 1, phase 2, phase 3. Hay may mag-una kung magtukod kag building, ang foundation o ang architectural. Tubag. Sige, ato na lang simpolon. Hay may mag-una kung magtukod kag balay, haligi o atop. Ang pundasyon importante kayo. Karon ang atong dinhi San Vicente Proper Chapel na bag-o na tagkapilya diha. Unsa may una natong gibuhat? Ang yuta. Ato sang gipalit ang yuta. 500 square meters na. Kay kung mutukod tagkapilya niya ang yuta dili ato, basig ipaibot. Niya paghuman na nayuta. Ato dayang giabunuhan. Na dugay-dugay sa tong abono nga human gikautan dayon tukuran day galigi na di aron nga pista na ni karon kaon na taani. Karong adlaw mo yatong pista dinhi sa Proper San Vicente Chapel kay mao man na siya ato gyung kapilya nga diha nagsigig hugop sukad pas una mga 100 years naman tingalin pila na nakatuig mga 100. Ako kibaw, basta 100 kapin, daghan na kayo nangamatay diyan ng kapilyahan, mga membro. Karon gani, ang mga present ka membro, daghan naman sandi na kayo kamaong mulakaw. Pero, sige yun, padayon. Katapusang Huwebes na sa Abril ang pista. Dinis atong simbahan, kaning parokya nga nahimong bunga sa nagdebosyon aning niyang atong kapilya sa una, nahimo na rong parokya San Vicente Parish, San Vicente Ferrer Parish, 12 patakatuig. Ang plano sa Ginoo nato matud pa diri sa atong unang pagbasa og sa ebanghelyo nga mag-antos gyud ta. Mag-antos kana gyud unang planos Ginoo dinhi sa kalibutan. Kinahanglan kita mag-antos. Gilingay mong tupad. Na musubay ka ng planoha. Nya kinsa tong mulikay sa pag-antos, maratol. Maratol yun, ma-stress. Mao ginay una. Mao na si Jesus, iya gitong gidawat ang pag-antos. Mao nang wa ma-stress. Si Maria gidawat sa niyang pag-antos. Ang mga santos midawat sa pag-antos, malinawon kay sila. Ikaduha, kinahanglan gitang mamatay. Simple ra kayo ang gisulti ni Jesus. Dili ba ngano mamong naratol man mo, dili ba mo may giingon sa kasulatan nga ang anak sa tao mag-antos gyud og mamatay? Di ba? Gilingay mong tupad. Nakaabot pa ka sa ikasiyam nga nobinaryo. Ing na kono.
Primero maron, primero. Pangutan na ba? Nakaabot ka ka? Ana. Og moingon gani na siya, ang Ginoo ray mag-igo kung kanus-an niya iya kong paabuton. Sa to pa ready na siya nga mamatay. Og kanang tao nga andam nang mamatay, malinawon kay na. Pero kanang tao nga mo lugnot ba? Di gustong mamatay. Kana ratol gina. Ratol. Ikatulo nga planos Ginoo. Humanta mamatay, mabanhaw. Og maoni ang pinakanindot kay nag-andam siya og pagkabanhaw. Og unsa maning pagkabanhaw, mao na ni ang kalipay nga way katapusan, wan agi pagantos ug wa na say kamatayon. So kana diayng kalipay nga atong gipangita, kana diayng kinabuhi nga atong gipangita, makab-ot ra day na nato humanta magantos ug mamatay. Mao nay package sa Ginoo. Kung di ganita mo antos, dili ta gustong mamatay, wa sa tay tinuod nga kalipay ug tinuod nga kinabuhi. Mo nang niingon bitatas atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ngano man, kay siya ang Dios, pero miantos og nagpakamatay aron mabanhaw. Mga asawa nga ni aron dinhi o kanang naas online, andam na ba mong malipay kuyog sa inyong bana? Andam mo? Uy, tubag. Og andam na mo pag-antos mo, antusan ang inyong bana aron mo malipay. Mausad ang mga bana aron mo malipay, antusa gina inyong asawa. Kamusta ang mga ginikanan, andam ba mong malipay sa inyong mga anak? O antusa na ng inyong mga anak? Niya kamong mga parishioners, andam na ba mong malipay? Dinis atong parokya, andam mo, dili. Palita ang mga slots. Antusa gyud palit ang slot, no? Na nga ako mong taga-agamayng update kay narabay ni text na ko padiroy sige update ng imong kuan imong slot kay ganahan mi maminaw problema ganahan baka mo palit sige nihunong naman kog update nga kanang klaro sige mao na ni atong update ha atong SBF dag para sa kumbinto 55,562 na atong halin. Naapay 4,438 nga available. Tag 500 pesos per slot. Kana, antuson tanig palit. Nga doon na ni siya 16 slot challenge nga tag 8,520 na sad ang atong nadawat. Daghan-daghan na. Ang atong haligi para ni Mama Mary katong HPMM para ni Father Arnel Ponce jutay na lang yung kayong 10,852 na atong halin 1,148 na lang ang nahibilin tag 100 pesos per slot nya doon na ni 20 slot challenge nga tag 2,091 na ang atong nadawat nya kining atong paras pista sugod na rabata karon mga napo na lang kaadlaw gikan karon mahurot na nip pero daghan pa kitag palitonon pero musalig man gyud ko nga daghang moantos og palit ani so ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP ang atong halin 30,192 na ka slots naapay 39,808 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge kay ikadusi maron natong pista 1,200 per challenge 925 na sad ang atong nadawat pakpakan na to be ang atong namalit og slot salamat kayo na iniingon ako padir wa ka maratol kadako pa ng slots palitonon unya pista na nako di ko maratol andam kong muantos nya naamasan mo nga di sad maratol og palit kada adlaw no
Wala na, so good nagratol. Nay nangutanan ako, Pader, tagpila man gyud challenge o ang challenge akong paliton. Sige, kung ordinary tagsa lang mo kaslat sa kaning tulo ka slots nato sa pagkakaron, 700 ang inyong magasto kung palitan ninyong tagsa ka slots. Nya kung tagsa ka challenge ang inyong paliton aning tulo ka challenges, 11,200 ang magasto. Kaya gusto mo challenge kay ubay-ubay mo grasya, palit mo. Pwede magani i-times 3 ninyo ang challenge. Pila man? 11,200 times 3. Pila man na siya? Di magi mo ka mo kwenta. Mga igsoon, usbon ako ang atong tema, San Vicente Ferrer, Ligon og Sulundon, nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Si San Vicente Ferrer ni antos hangtod sa kamatayon sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pag-ayo og mga masakiton, sa pagpapahawa og mga yawa, to the point nga naghimo siya daghan kay mga milagro. Nganuman kay nagtuman siya sa sugo sa Ginoo. Kung ato ning i-relate sa atong kinabuhi karon nga politikanhon, kay padong naman tas eleksyon, mga 17 days naman lang eleksyon na. Mangita tag mga tao, mga kandidato o kandidata sa atong nasod nga senador hangtod sa konsihal, kanang kamao bitang moantos, kamaong magpakamatay para sa atong nasod. Na ba mo'y nakitaan? Ilhan na nimo ang moantos, nga naman, una, di na sila magbalhin-balhin og partido. Kanang moantos sila ba? Pagbarog kung unsay ilang baruganan. Nya dili sana mag-usab-usab ang ilang saad. Dili tingali gyud makumpleto nilag tuman, pero naagi diha ang ilang rumbo. Dili ba mag-usab-usab? Saad karon, nya iniglingkod dili tumanon. Kanang musaad gani ka, bahala matuman nimo ang 50% ba, 80% ba, kay wa man gyud makatuman og 100% kay di man ta perfect. Pero kanang imong rumbo na adiha, dili kay musaad karon panahos eleksyon, magkumpanya, daghan kay saad, iniglingkod, mahilom. Inigsunod na sang eleksyon, mubalik na sang saad. Pagka di na maayo. Kinsa maron sa Team Marcos o sa Team Duterte, kinsa Manila ang atong matawag nga moantos gyud pagtuman sa ilang plano. Nya magpakamatay para pagtuman sa ilang plano. Ay nalamog tubag. Kana mo'y atong sundon. Pero kanang mag-usab-usab, usab-usab og partido, layat diri, layat dito, layat diri, layat dito, ato na nang kuhaon oy. Mga wa nay baruganan. Dili ka maong muantos pagtuman sa ilang gisaad o gipanumpaan. Para ko ninyo mga asawa, ganahan mo sa inyong bana, nga nisaad ninyo pagkasal, unya karon magsigig tabok ngadto sa silingan. Ganahan mo ana? Hoy mga asawa, kusga. Suko naman gani mo. Tinubagan pa lang daan, suko na. Kamu sa mga bana, ganahan mo ng inyong asawa nga, saad ninyo, unya, inigabot na ikaminyo na 40 kayaw-yawan nya mangabit pag yun usahay. Ganahan mo anak mga bana di oy kana gyud mo antos gyud kas imong saad muna kung makapili gani mo nga kani si Duterte ni antos ni iyang saad unya iyang gituman o gipakamatyan, ang tanan nga naas linya ni Duterte ato nang suportahan kay puparihan na sila kinaiya. Kung si Marcos mao say nagbuhat anang maong pagtuman sa saad nga ni antos o gustong magpakamatay pagtuman sa iyang saad nato, ang tanan sang nakalinya diha ni Marcos atong suportahan. Nya naa man say mga independente ato sang tan-awon ila-ilahon kung doon na basa na sila gisaad ug andam basad silang muantos og magpakamatay sa ilang gisaad. Kay wa man sila gisaad karong bati. Pulos nindot oy. Pulos gyud nindot.
Pero ang problema, iniglingkod na, di na sila kamaong muantos o magpakamatay silang gisaad. Lahi ni Kristo. Pagsaad ni Kristo nga iya tang luwason og andam siyang mualagad og magpakamatay para nato, iya ginanggituman. Mo nang iyang gi-remind pagbalik. Hinomdumi ninyo ang kasulatan. Hinomdumi ninyo ang gisulti nako kaninyo kaniadto samtang uban pa ako kaninyo. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna antuso na nato ang pagpalit og slat. Ingna. Saad man ni nato palit og slat. Antuson tani og pakamatyan tani labi na gining para sa atong pista, ha? Tag 100 ra ni. Nya ang challenge 1,200. Kamo nay mag-igo ani. Sige. Manindog ta. Mga igsuon, atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama, ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Unang adlaw, pag-ampo nga mahigugma sa Dios ni ining novena. Ginoo nga makagagahom sa tanan, og Dios nga walay sinugdan og katapusan, sa kaluoy ug gugma mo, gipadilaab mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer nga manlalaban ko sa labing dako nga pagsiga nga tungod ni ini nagtinguha siya sa dugang pang pagbudlay kay nakaingon siya nga diutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga inapostol. Nangamuyo ako kanimo tungod sa mga pahanungdan ni ining nagadilaab nga Serafen, nga ipasiga mo sa kasing-kasing ko ang usa ka biti nga kalayo nga langit nun sa Dios nun mo nga gugma aron makasalikway ako sa tanang butang nga kalibutanon aron ikaw lamang ang pagaampuan ko ug ikaw ang makapaangkon nako sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Ang usa ka senyora nga minyo, wala manganak, sulod sa taas nga panahon sa ilang panagtiayon. Gikasubo sa mga sakop nga tanan sa iyang balay, ang tungod ni Ana. Busa, nakahuna-huna siya sa dakong paglaom, sa pagdangop, sa katingalahan, nga panabang ni San Vicente Ferrer. Wala magdugay, nanganak siya, ug usa ka bata nga babae, apan kini, wala makalipay sa senyora, kay lalaki man ang gipangayo niya. Busa ning adto siya sa simbahan sa santo ug nagaluhod siya. Gipahayag niya ang iyang mga pagmahay nga giubanan sa dakong paghigugma niya sa santo. Ug sa pagpauli niya ang bata nga babae nahimong usa ka bata nga lalaki. Sa hilong, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining novena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, ubani kami kanunay. Sa Pangama ni San Vicente Ferrer, Ginoo, ubani kami kanunay. Nga isip simbahan, magmatinud-anon kitang musangyaw sa ebanghelyo, sa paghinulsol o sa pagpasaylo,
magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo ubani kami kanunay. Nga diha sa pag-ilan nato sa kaayo ni Kristo, ang nabanhawng Ginoo, madala nato ang katilingbanong kaangayan ngadto sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo ubani kami kanunay. Nga ang balaang kasulatan, maglamdag kanila nga anaa sa kangitngit sa sala, ug sa kawalay paglaom, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo ubani kami kanunay. Nga mailan nato ang presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eukaristikahanong pagpikas sa pan, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo ubani kami kanunay. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo ubani kami kanunay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo ubani kami kanunay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo ubani kami kanunay. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw ngadto sa hingpit nga kalipay, diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Ginoo ubani kami kanunay. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa kahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug mapunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panig-ingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among ipangamuyo kanimo niining nobina. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay magalampu ka nga tinuod, kung manlalaban ka manamo. Kay magalampu ka nga tinuod, kung manlalaban ka manamo. Kami San Vicente sa Diyos iyamo, kami nga kanimo na naglaho. Kami San Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimo na naglaom. Ang Birhen ug si San Juan Evangelista, sa wala pa nga di mataw ka, kanamudan siya misan, sa pagkatao mo nga bulan.
sa kalipay ginabanto, sa kalipay himahayang dako. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaom. Natao ka nga katingalahan, kay sa pagmailagro maalam ka. Nagbuot ikaw sa nga tanan, sa usa ka pagnagamanan. Kung nahadlok man ang impyerno, sa naong mo nga maligno. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaom. Sa siyam katuig ang edad, ibuhi mo ang usa ka bata. Ganahi mo nga saksi nga dayang, sa katingalahan mo nga grasya. Kung nagmatuod kining milagro, higala kang daan ni Jesus. Kami San Vicente sa Diyos iampo, kami nga kanimo na naglaom. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa nga among gihalad nga mapaubsanon alang sa mga bag-ong nangatao diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitaasan. Daigon ang nag-aari sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Jose ang among obispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among minahal nga Santo Papa si Pope Francis. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan sa mga langit, pagdahay ko ng iyong ngalan, muabot ka na mo, ang iyong hinarian, pagkuman ang iyong
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ang himayan, hangtod sa kanto, hangtod sa kanto, oran. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nilagay ang kalawat kanimo apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Patalinghogi o Ginoo ang among mga pangamuyo aron ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan maghatag unta kanamo sa hinabang niining kinabuhia ug magpadangat sa mga kalipay nga way kinutuban diha sa langit.
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalinaw nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung sundon ang plano sa Ginoo, atong tumanon ang atong mga panaad kutob sa atong mahimo. So salamat sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa sugo sa Ginoo, ni alagad nato karon nining atong unang adlaw sa nobinaryo nato sa atong kapistahan. Ang atong pilgrims and offerers karon mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 1. Unya ang atong singer or cantor si Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista nausab man ni diri Sister Emma Rosel, ang atong lictors Sister Virginia Pitogo og si Sister Cirila Mantuhak, o kaninyong tanan nga mihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, kuyog sa atong pilgrims and offerers, sila si Mr. Jose and Mrs. Alita Mananquil and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Sugod karon ang tanan natong misa alas 12:15, alas 6 sa gabi, pulos na gini novena masses, apil lang ato mga misas Domingo. Nya ang atong main nga novena mass karong gabi. Ang atong celebrant preacher, akong classmate ni pag-ordination, si Reverend Father Murphy Sarsonas, team member sa team of pastors diha sa atong Liloan proper. So ato ning hangupon. Unya ang atong activity karong gabi mao ang pagsuporta sa mga activity sa pista dinhi sa atong proper San Vicente Chapel nga pista karon. Unya akong hangyo ninyo nga kamong na nimba karon sa unang adlaw sa nobinaryo aning orasa, dumduma na lang ninyo og simba kada adlaw. Ayo pag-ingon nga di naman mi pilgrim, di na lang sa kong simba. Sige na gyud hangtod siyam ka kuan, siyam ka adlaw hangtod gyud pista. Pasabot mag-anam tag kadaghan na kay pulos man ta parishioners. Unya ang atong activity ugma sad ako na lang i-advance og pahibalo mao ang atong tawgon na natong teachers night, pero ato ning tawagon og jubilee for teachers and students nighuman sa alas 6 nga misa. Nya inig kasabado kanang do naman tatatoy baile sa tibuok parokya tungod sa dagkong mga babag atong gi-cancel. Ang unang babag kay ang magpasiugdan ni ang ato mga barangay officials, busy kay sila karon, super busy tungod aning atong nagsingabot nga eleksyon. Nya di na lang nato punan ang ilang kabisi. Nya ini ikaduhang rason, ini kadomingo na atay jubilee sa mga runners or mga kaning hilig og pabaskog sa lawas na atay running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Alas 4 kaadlawon ang assembly time, o niya ang dagan alas 5. So kamong gusto mo dagan-dagan, pa-register na mo karon, mo nang atong gi-cancel ang baile kay basig mahumantag alaunas kaadlawon, o niya mamata na po tag alas 3 kaadlawon, niya mudagan dayon way mga tug basig patay ta ini kahumagdagan. May na mamahuway ta ini ka Sabado, nya dagan daytay kakadlawon aporting nindota with San Vicente Ferrer. Nya andama daan ang inyong registration fee ha. Way pwede mo dagan nga way registration fee. Ana daan na lang sa ning puno-puno sa atong fundraising. Unya ang atong misa sa konfirma karong Sabado alas 9 sa kaning buntag. Ang atong seminars sa mga bunyag sa mga konfirmahanan
o sa mga mangugos karong Bernis. Ugma no? Atong kuan alauna sa hapon hangtod mga alas 5 sa hapon. Naa diha ang kumpisal o ang pangonperma. Aun sana pag seminar. Manindog na ta. Padayon mog support sa atong slots ha. Ako nang itong i-announce ganiha. Ang tulo ka slots, tagsa ka slot, 700 pesos. Ang tulo ka challenges, 11,200. Nya siguro na to ang paras pista gyud. Ana. Unya kanini ang ato sang YouTube channel suportahi gini ninyo kanunay kining Father Patriciano Ubod. Unsa may timailhan nga ato gini ang atong subscribers 246. Doon na maghapon 247 kag 246 di mga basta ingon ana. Og moabot na gyud nag 500,000 ang subscriber dili na naato. Og 5 kabuok pa subscriber di sa naato. 246 or 247,000 mo nay ato, ha? Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manahasag kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mo lawas ug dugon. Puna kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kahaluwasan.